How to keep kids coming back to school. Another story time. Usa ka adlaw na contest sa mga baki. So, ang mga baki nagtapok tanan. Tanang baki sa lugar nga Batan-on ug Kusgan apil sa contest. Ang mga baki nga dili apil kadtong mga tiguang ug mga bata pa kayo. Mga tiguang na dre dapit. Ang contest kay musaka og kahoy. Ang makabot sa kinatas-an nga dahon, may mo daog. So niana na ang nag-held sa duwa. Kokak! Kokak, kokak, kokak! Ingon din sila, kokak! Ang binisaya kay, karong adlaw piliho na to ang pinakamay nga baki. Ready na ba mo? Ni sila ready! O ningon samtang naninggit ni sila ningon ng mga nananaw nga mga baki, nga mga tiguang. Lisod na. Kay kita nga mga baki, gihimo ta aron maglangoy-langoy sa tubig or maguntol-untol sa yuta. Wala ta gihimo aron mo kat-kat og kahoy. Ang uban na dili makakatkat. Ningon na din na leader nga baki adong nasa duol sa kahoy na, kokak! Kokak! But pasabot, ready, go! Og naguntol-untol na, tong. Pagabot diri ang ubang baki, kaya di makaba mo kat-kat. Abot nila sa kahoy, mo pilit sila, nailaing baki mo, ambak silang likod, bang, malata sila. Daghan king nangalata nga baki diri. Pero nagi mga baki nga bright. Nigabot nila diri, dili sila mo dugay. Paghika pa lang sa kahoy, mulukso na sila sa sunod. Antod niabot sila sa sanga. Pagabot nila sa sanga, ningon ang mga baki nga nananaw. Sila, delikado kay na. Kay hangin ra ba sa ibabaw sa kahoy. Nay hangin nagikan diri, ug nay hangin nagikan diri. Kuyaw kay na, kay flat bay ang baki, iniguyop sa hangin, mapalid ang baki. Ug tuod man, paglukso sa bang baki, nangapalid ang uban. Paglukso, ang uban, Ante! Lala! Pedro! Daghan kay mga baki na palid. Pero nagi mga baki nga bright. Kung dirigi ka ng hangin, ngadto sila mulukso. Aron, iguyop sa hangin, mabalik sila sa kahoy. Kung dirigi ka ng hangin, ngadto po sila mulukso. Aron, mapalid sila balik sa kahoy. Hantod, nakaabot sila sa ibabaw nga mga sanga. Pagkataod-taod kay ni Uwan. Ningon ang mga tiguang nga mga baki. La, lisod kay na. Kay mo slide man ang kahoy. So ang mga baki ana, mga hulog sa ka-slide. Ug tuod man paglukso sa bang baki, paghikap nila sa sanga. Amahan na mga nakasalangin na nga hogbag. Daghan kay natagba. Daghan kay mga baki na nga hog. Pero nagi usa ka baki nga niabot sa kinaibabuan sa dahon. O gi-congratulate siya sa tanang baki, gilamano siya sa tanang baki, o gi-interview siya sa leader sa mga baki. Gipangutana siya, unsay sikreto nimo nga niabot ka sa kinaibabuan nga dahon? Ang yan tubag kay, ha? Kadto di siya kay bungol. Nidaog siya kay bungol siya. Nanuman, sa diri pa lang, nagisgot na mga tiguang nga baki nga lisod na. Lisod na kay kita nga mga baki gihimo ta nga molangoy ra sa tubig og maguntol-untol sa yuta. Dili ta wa ta gihimo aron mukatkat og kahoy. Og sila nga nakadungog, ningon sila nakadungog man sila ni la lisod day ni. Pero siya wa man siya kabaw. Wa siya kabaw lisod day na. Wa siya kadungog, nga lisod ay. Ang uban nakadungog, naglisod sila. Diri pa lang. Ang uban nakasaka. Pagabot diri, niingon man sila nga, la, kuyaw mapalid. Nangapalid dito, kadung nakadungog. Pero siya, wa man siya kadungog, nga mapalid ay. Wa siya ka bang pwede day mapalid. So, nipadayon siya. Pag-uwan, niingon sila, la, lisod na, slide. Siya, wa man siya kadungog. Wa siya ka bang slide ay. Nidritsura siya. Ingana sad mo. Anto sige mo gingon na lisod amat
yan minaw ka nga nay mo ingon lo lisod na mat. Aw maglisod kag mat. Minaw man ka. Dili but pasabot kung si Pedro dili ka maugmat, di po ka maugmat. Dili but pasabot ang mga tiguang nga baki, di man sila kakatkat sa kahoy, magsige sila gingon lisod, kinahanglan lisuran pud ang ubang baki. Tungod ba kay di ka ba mo bike, kinahanglan tanang tao di ka ba mo bike? Tungod ba kay di ka ba mo langoy, kinahanglan tanang tao di ka ba mo langoy? Dili. Nay uban dili ka mao. Ay paminaw niya kay basin ikaw kamao ka. Tungod ba kay nainingon lisura sa math ikaw pod kinahanglan maglisod kag math. Tungod ba kay nainingon la lisura sa science lisura sa English kinahanglan ikaw pod maglisod. Lain-lain man mo. Di mo parehag bay, di mo parehag ginikanan, di mo parehag gikaon. Ayaw pareha. Basin tinuod di ka kabawag math pod. Pero basin kamao ka sa English. Basin na kay nakamahuan, dili nabot pasabot, wa gyud kay makamahuan. Nidaog siya kay wa siya kabawong lisod ay. Hantod magsika gunahon na nga lisod, aw maglisod juga. Hantod sige kag ingon lisura sa math aw lisod gina math.